Hello guys, so this is day 4 sa Balik Alindog nga exercise na po. And wala ko karon gadagan, wala ko nag-jogging kay relax ako isa ka adlaw nga jogging. And karon igo lang ko mag light lang ni siya nga exercise. Mag setups lang ko 300 setups. And ana lang, light lang gid siya nga kwan. Para lang gid sa atong ab nga ma-develop and ramahanan mo lawas sa lihok-lihok o maka-burn food ag fats. So magsugod na ko and kadyot ra gid kani siya nga workout. 100 lang gid siya ka setups. Mag-push up punta ko pero dili ko pwede mo push up kay magsakit ang akong abaga. Diferensya akong abaga, so magsugod na ko. So naday ko diri karon sa kwarto nako, diri lang sa ako mag-exercise kay ngit-ngit na kay sa gawas sa balcony. Char na may balcony. May balcony ang boarding house diri, so diri ko mag-exercise karon. Kadyot ra gid kani ha. Okay, sugod na gid ko. Tinuod na gid ni. 20 per bisag sa basta maabtan ni mag 100 mao ra na ang kwan diri, then relax og 2 minutes. So, motong round 1 and 100 to siya ka repetitions nga setups o ako na siyang buhaton for another 2 rounds. So first round is done, so 2 minutes or 1 minute lang ko, 1 minute lang ko kapahuay. Ano din ko diretso ko sa second round. So start na to sa second round. So, umana na second round, 1 minute rest, and last round, kapoy gid siya nga straight siya. Mas maayo mas straight nimo kay para ma-feel nimo ang kasakit sa imong tiyan, and the more mo sakit, the more effective mo na ingon sa mga gym enthusiasts, mga sports enthusiasts, mga addict sa pakwan sa lawas, mo na ilang mga ingon bisag sa YouTube, mo na ilang gina advice. Akong coach na advice pod, so based sa ilang mga experience, based po sa experience dapat guni mo nga masakit siya and mangusog ka every setups nga imong buhaton. So third, last and final round. Let's go. So, nauman na ginatong 3 rounds of abs workout. So, kung natingala mo nga laylay ang akong gibuhat nga ab workout, tungod kay lain ra pud kayo kung mao ra to permintiya ang buhaton for 100 ka repetition. So, mas may itong laylahi.
Murag ga-circuit siya. And wala lagi. So kuan pag 20 second nga plank para mahuman ang akong balik Alindog day 4. Ha? So guys, muna to akong lain na po dugma. Naga po'y setups, naga po'y ab workout kay para dili para kanatong tiyan naga po no. Sus. Dapat ato akong goal is mawala na siya para na po ko ma-achieve nga inani, ha? So okay. Dito na naman akong vlog. So salamat sa pagtanaw. Bye. So hello guys, so naano ko karon diri sa sports center and it's a fourth day din ni. So gahapon da is the third day, nasayop lang kog ingon. Gikan di ga ulan, dili kay sa ingon kusog nga ulan pero naigo ra gud gabasa gud. So na ko diri karon na pwede taligsik gamay pero makaya ra ni. Mayroon ni mo ulan dayon. Mao na po ni dagan na po sayo kog last tumiagi 11 man to, so 12 na po karon. And mag-stretching sa ko para makon-kon gamay akong sani muscles. And after madagan na din ko. So the usual diri ra gyapon ko mudagan sa kaning area ingon dito. For about 12 rounds for today. So just baby steps and let's go. Okay guys, manan ako akong 12 rounds and isa ka round din nga walking. Parang 13 rounds na din kung fun, pero hindi na nato i-count ang walking nako. Cool down sa dagan ako. So, hapoy sana. And unexpectedly, ako nakita na batch na ako sa high school. Diri na siya gatrabaho or yamba na diri gatrabaho. So nasa diri karon anywhere ambot asa to siya dito basta nara siya dira and makita na ako niya tawad. So kumahuman din ako kung around karon nga walking, mag setups na din ko, balik ko sa setups and maybe a bit of push up, mga 10 lang ka push up for 3 rounds. Mga to. Then di ko sure kung maulan pa ba ni o dili kay urag gadagong pa man. Nawag ni. Di magay maklaro pero sa ako dring tanaw urag di na ni maulan. And hapit na ko, kamay na lang. Okay guys, so mananan ako ang akong pahuway diri karon. Sakto na kay ni akong pahuway. Mag-ab workout nako. So akong ab workout karon is kani. Siya. Ano akong buhatan karon? 20 crunch cake. So mao na akong buhaton karon and let's start para makauli na din ko kay para adi lagi ni mo ulan pero para makauli po ko makapahuway kog sayo-sayo and maka-edit na ko ani nga video. Kay i-post na ni ugma. Sige. So guys, humanan na ako akong first round. So, moro to kong buhatan na
3 rounds. Yeah, expect lang ay nato ra gid ako buhaton karon. Napari ko push up na limtan. So mag-push up ako kadyot mga 10 ra pod kay di na ko biglaon akong shoulders kay dali ra kay nagakabigil karon nga kung akong biglaon. So sugod ako push up para makapahuway na ako mga 2 minutes or 1 minute lang. So guys, wala din ako na videohan ang kagabi nga nahitabo. Wala na ako na ending. So salamat sa inyong pagtanaw and kadus, see you in the next video. Bye!